Ang Ginoo, bisan unsa lang gyud ang paagi nga siya maka padangat nato sa iyang presensya. Usahay ang iyang presensya dili makita sa atong mata. Kinahanglan usa tang mabuta aron makakita tas iyang presensya. Ug mao ni ang nahitabo aning buta. Ang mga tawo nga nagkuyog ni Hesus, wa sila kakita kayo ni Hesus nga siya usa ka gamhanan nga Dios. Ang buta nga naglingkod og nagpakilimos maoy nakakita ni Hesus pinaagi sa iyang pangdungog. Kini man gud atong mata usahay maoy hinungdan nga kusog kayo tang mo duda. Kusog tang magduda ba? Pero kining atong dunggan, mas dali siyang mudawat. Pananglitan ron kabati mo og tingog. Kani ba akong tingog? Kabati mo. Nya moingon ko, "Biyain na ng inyong mga kabit." Ang katong dunay kabit mo biya. Posible ay labi nag moingon ko nga kana ganing kanang pagpangabit makapaimpierno na. Makamatay na sa imong kalag. Yan, naminaw ba? Naminaw ka. Posible kang mosunod. Pero makakita nako nya pra ninyo ron nakakita nako nya nagsige na kong balik-balik aning sultig biyain ang kabit, gubaan ang koral nga nakaalis daan, mudayon mo duko ana mo anasad kay ngano man kita man mo nako, labi na gyud og kakita mo nako nga unsay akong binuhatan, barumbado sa kay ko diha nya ako'y nagsulti, awa na muhimo dayon mog judgment, murasag kinsa ha, murasag unsa ha, ana. Pero agud na inyong silingan, musulti inyong silingan nga ay panglibak day, manglibak man ka nya siya otro sang libakira kay nakitaan sa nimong siging chismis dito sa kilid, hindi yun ayaw panglibak kay sala man na. Mamingon din ka nya ikaw pirmi ra ba ti kang makitaan? Kanatong nakitaan usahay murag kuyaw-kuyaw na. Para nas usa ka babae nga moingon pananglitan, "I love you very much." Ana, ingnon ko ba, "I love you very much," niya ako nakita niya, spaghetti diri, naay mga tato dinhi, dinhi pas puson, ipakita ang puson, mubo pa kay short. Niya siya moingon ako, "I love you very much." Niya sa akong nakita niya, mutuo ko. Tuo ko eh, kasiksi ana. Magduda ko eh, nagsusus pila ka kabuklaki makahilabot aning bayhana nga sa iya palangganing gipakita sa iyang sinuluban, mura magdi ko makatuo nga nahigugma ni nako. Ana, pila ka kabuklaki mo hilabot ani nga hapit na maniway gisulob. Mo ana ako. Pero kung wa ko kakita niya, niya magsige siya tawag nako, niya nindot kay tingog, "I love you very much." Amura sa kong ibayaw sa langit oy. Mo na ayaw kaayog salig sa imong nakita. Paminawa ang tingog. Nya kun ang tingog gani Diyosnon, sunda. Kun ang tingog gani yawanon, ayaw sunod. Ana, mo na nga ningon si Kristo sa kausas iya mga apostoles, kining mga Hudiyo, kining mga Pariseo, mao ni sila ang gihatagan og katungod sa pagsangyaw sa maayong balita. Sunda ang ilang gisulti, apan ayaw sunda ang ilang gibuhat. Ngano man, kay ang ilang gibuhat wa muhaom sa ilang gisulti, pero ang ilang gisulti genuine gina nga balaod sa Ginoo. Muna gamita gyud ang imong mata ug ang imong dunggan. Sa unang pagbasa, si Hari Antioco nagtukod og mga halaran nga pagano. Ang tanang kadaghanan sa mga Hudiyo ning apil na ngadto niya. Ang ilang mga altar nga para sa paghalad sa ilang Ginoo gipangguba na. Giilisan adtong mga pagano nga kuan, palibot gyud tanan nilang makita, pulos na gyud pagano. Mao nang lisod kay ito eh. Nya gibutangan pa gyud balaod nga ang mo kuan, ang mosupak, patyon, ang magdaladala og basahon nga kuan, gision, sunugon ang basahon. Og moabot ka na nato ron dinhi, unsay inyong buhaton? Mamiya mo sa atong tinuhuan o magpakamatay? Maayo pakamatay, usara. Ang uban hastang pari galisod eh, pastilan. Ug mangabot ning tanan ron nga di na ta patuo Ginoo, ang kutob mo simba, pusilo na, nanay manag-atang diha mga armado ug dag armas, musimba pa mo? Ha, nga di man gani mo musimbag, mag-uwan lang kana, mag-uwan ba? Ah, tubig ra gyud na siyang bugnaw. Daghan kay di musimba eh, mamingaw. Unsa nakatumbala? Ambot pila ka kabuk musimba nato. Pero paminaw, amo na ningon sa diri, daghan sad ang wa mutuman og nagpakamatay kay gipaminaw nila unsay gisulti sa Espiritu Santo. Kay kani mo kong Espiritu Santo, mga igsuon, musulti ni diri sulod nato, dili siya musulti nga kadang makita kanunay, ari na sud nato. Mao na gitawag og meditation, kana bang makita nimo siya tungod sa imong pagpaminaw sa iyang pulong. Anha diya musaka ang atong pagtuo, kamaotang maminaw. Muna kamo ug musimba mo nya, gapiyong-piyong na na inyong mata diha, gaduka-duka mo, di ra ko masuko kay ngano man sagdi lang na ga-practice, nagbuta-buta ana nya basin pa day naminaw day na, no? Ana kana gong asawa ka pananglitan, ang imong nakitaan sa imong bana nag-agbay og chicks perting gwapaha ana, wa ka kaila nya. Human daghan kay ni text nimo, "Kabit to niya, kabit to." Maminaw ka? Dili, dili. Ay, ayaw tog paminawa kay kuan man to, pulong man to siyawa. Mura man tog si Antioco nga nag-ingon, "Siluti na, patya na, buwagi na." Ana ba, ihunong na ng imong pagsunod anang pulong sa Ginoo na. Ayaw paminawa. Unsa may imong paminawon? Kadtong pulong sa Espiritu Santo. Mo na imong ingnon ang Espiritu Santo, "Ginoo, sultihi ko unsaon nako pagtratar akong bana nga nakit-an man gid nako nga nag-agbay tog babae nga daghan mang ni text nako nga kabit to niya. Sultihi kuno ko unsay akong buhaton." Ana mao na siya nya moingon ning Ginoo nya, "Unsa may gusto nimong buhaton?" Kay mangutana ra ba diri ang Ginoo, "Unsa may imong gustong akong buhaton?" Unsa man sa imong isulti? Isulti nga, "Ginoo, makakita unta ko pag-usab." Siya, "Kanus aka kakita pag-usab?" "Kakita ta kog usab nga mag-inagbayay sila." Ana ba? Nya ipakita na sa Ginoo. O ipakita. Pero imong gitadaw pag-usab aron imong iprueba nga kamao kang musabot, kamao kang mudawat, kamao kang muantos, kamao kang mupasaylo sa kabuang sa imong bana. O, di ba? Nya, imong yun ang buhaton ni nana. Uy. Usara gyapoy mo tubag, ang uban mo tutok lang. Mao na siya pagpakamatay para sa imong pagtuo. Nituo ka nga ang Ginoo wa magsugo nga buwagi na, wa magsugo nga kasab-i na, wa magsugo nga kuan na, siluti na, pakauwawi na, wa oy. Gisugo sa Ginoo gugma, pasaylo, kaluoy, pagdawat nga way kondisyon. O, di ba? Nya maminaw mo na. O ari mo maminaw sa demonyo. Ah, mao na tan-awa sag unsay imong gipaminaw. Mao to ang buta, ingon siya, "Kinsa man ni?" Siya, "Si Jesus nga anak ni David aw taga Nazaret." Nya kadungog naman siya nga kani si Jesus taga Nazaret, gasigi gwali nga siya mao'y kaliwat ni David. Ah, iya dayong gisinggitan. Jesus, didto siya ni ampo ni Jesus. Agi sigihan ko siya kasaba sa mga kuan. Kato mga tao ba gikasab-an siya. Kadungog sa siyang gikasab-an, pahilomon, hilom diha, saba ba nimo eh? Ana, awa siya naminaw. Ni samot noon siya singgit. Kamao siyang maminaw ba sa pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa tao. Kaya usahay gud pakauwawan man ta ni mga tao, pabati-bation tag istorya nga dili mao sada, simba-simba baya, wa gyud mo asinso ana, sige lang gyapog kalisod, wa gyud nay kapuslanan inyong simba-simba, kamura dito gituntos pare ana una. Ako bitas una ari ko simbahan nya, second year college, first year high school inana, diha na mami simbahan, Legion of Mary. Sos kanang inyong Legion Legion, di gid mo kalungag ana. Unsay makuha ng lingkod-lingkod dito sa kapilya ng inyong rosaryo-rosaryo, wa gid kapuslanan. Ah, haringga mig mangga dito sa bukid ana, human biyaan na mo ang among haringgaan nga mangga kay manimba gyud mo, serbisyo gyud choir. Pagbalik na mo, wa na, halos ng mangga. Mao na sila ditong wa manimba, porting nindutag mangga kay na atiman man gyud mayo. Kami in taon dito gisigay pa, nahalos pa kay tuwa lagi nanimba, eh, di maharinggaan. Kamao na tinuod pa ng inyong Ginoo-Ginoo, wa na daghan unta mog mangga ron. Ah, sila to adto na lang gud may mangargas ila. Kay perti man yung daghanan nila mangga, kami wa naman hinuon. Kapoy kay trabaho. Diya pa'y kausa katong gabagyo. Bagyo, among tanang mangga to, nangabali ang sanga. Hurot yung katagak tanang mangga nga pinutos. Ang kadtong way simba-simba, pastilan, bisag papel, wa man kayo mahulog. Ingon din sila pagkita, "Wa giunsa man na ninyo yung mangga nga wa man na maigos bagyo amo to, nangabali man ganin sanga." Ingon din siya, "Ah, kamo, luhod-luhod man mo anang Ginoo, dagkot-dagkot mo kandila, no." Oo, mo ana gyud mi. Rosaryo nga iblikain siya. Ako dito ko ampo si yawa. Ang yawa gud mao gunay kuan, gadas bagyo. Akong giamigo. Ah, yawa, tapsingin ako mangga ha. Ah, so na sugod sa kunong yawa eh. Ako gud kaampuon na sa gud ko si yawa ato. Ah, padayon lang yun. So, kamong naglisod, siging adto ang iyong simba-simba, kamulay sibtons pari dito. Wa gyud mo pari mohatag ninyo og piso. Kamong galisod og piso, mao pay muhog das kolekta, mao pa kunoy sibton. Tinuod man sad. Ana, sibton ba? Ah, sige lang yun, bahala na. Pagtuo, minaw, Diyos Ginoo, nga niya ginikuan. Ana, hangtod tong bisag nagtrabaho nako, akong papa maparalyze, and mauna na. Sige, ampo ang Ginoo. Sundan sa akong maguwang, paralyzed na sad. Sila ditong way ampo-ampo, pagkahimsog og mga lawas. Ana, ah, sige lang yun. Ana, amo ni ron. Niabot ko ani karon. Nya, tinuod ng gisultis Ginoo na ang tanang mosunod niya iya gyong hatagag kabulahanan, tinuod dili? Nindog ta.